So nining panahon na ang maong batanon in ang Bible nagmasulupon siya, mibiya siya mitalikod sa Ginoo. In ang Bible kay dato man siya kaayo. Dili na siya kadawat atong isulti ni Jesus nga ibaligya imong bahandi itabang sa mga kabos. Na unsa may pinaka-essence diya nga mensahe. Meaning nailhan siya ang iyang pagkasiya. Dili tay garantiya nga may nga nagsimpa man ko pastor, nagtuman man ko sa tanan, pero dito gitanaw sa Ginoo yang kasing-kasing. Sakto yun sa Bible, God does not look at the outward appearance of men, but He looks at the heart. Diri makita ang issues kinabuhi sa kasing-kasing. Yun ang Bible, kay dato man sa kayo, meaning, mas nahigugma di ay siya sa iyang bahandi kaysa Diyos. Di naman di sa kayo mo. Ang siya siguro na, mahugdan ako. But kung musali ka sa Ginoo, if you obey the Lord, meaning diya makita ang tinuod nga pagpanalangin sa Ginoo sa imong kinabuhi. Ngano di ang Ginoo, pag siya mo hatag instruction, dili di siya kapanalangin nimo. Dili di siya maka-replace sa mga butang nga yung required sa imo. Manayin si Jesus, in the Bible, kung sa imong gitanong, imong anunin. It is better to give than to receive. So pagkadumog sa mga batanon, sa uban nga version bingon ang Bible, nangyangkid ang batanon. Siguro sa karon pa to, miyentang kaiyahay. Pero dito, wala siya. O sa exam pa na, kung saan na sa exam, bagsak siya. Makaigsunan sa kamay butang na itong makatunan karon. Magbaton tas kaalam aning pagsalig sa Ginoo, meaning kung unsay ang pulong mao na nay pahinan, mao nay tinuod. And si Jesus ibaligya itabangi ang mga kabos, balik di sunod nako. So meaning lisod di ay mosunod sa Ginoo kung di taan daw mosunod sa iyang pulong. Amen. Kung tinuod na mosunod sa pulong, garantisado nga labanan kas Ginoo, panalinginan kas Ginoo, panalipdan kas Ginoo, labaw sa tanan, gamiton ka sa Ginoo aron mahimaya siya sa imong buhay. Ito bragpakan niyang pulong. Ang ito sa kaisunan, magampo ko alang ka natin tanan. Among Diyos nga gamhanan labaw sa tanan. Diyos ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob. Ikaw Diyos sa mga apostoles. Ikaw sa gihapon ang Diyos nga among gisimba, gipasidunggan, niiningtak na akaron. Lord, nakita nimo kasing-kasing sa imong makatawhan. Ang imong pulong nadunggan na sa matag usa. Ug among masabtan gayud dinong Dios nga ang tinuod nga bahandi, dili ang bahandi nga among makita nining ibabaw sa yuta. Dili ang mga butang nga naa namo. Apan ang tinuod nga bahandi ginong Dios nga mao nga kami magbaton sa tinuod nga kalinaw nga gikan kanimo. Ingon man ang kaalam nga mao imong pulong ug labaw sa tanan, muhatag mi sa mong kumpiyansa kanimo, musalig mi ug mutuo mi nimo. Tungod kay Lord, nasayod kami, nag-iwan mo pulong, heaven and earth shall pass away, but my words remain forever. Lord, ang imong pulong mo'y tinuod na mo nga bahandi. Kung sa may mahimo na mo nga maangko ng tanan, apan malaglag ang among kalan. Nasayod kami, Ginoo, nga kini among kinabuhi, limitado lamang. Apan nag-ampo ko, Ginoo, nga samtang nga masabta na mo ang prinsipyos kinabuhi. Mao kini ang adlaw panahon nga mapuslan kami alang sa imong himaya, nga magamit minimo sa imong plano, nga labaw sa tanan, Lord, ma-execute na mo ang katarong, ang Diyos nun nga kinabuhi, magbaton o tinuod nga relasyon o kahadlo kanimo, ingon man paghigugma kanimo o paghigugma sa among isig katawa. Panalangini kining barangay hall, kining council, ingon man tibok barangay sa Kabaksanan, Lord, nagsugid ko sa imong favor, breakthrough, labaw sa tanan, spiritual breakthrough. Lord, dunay great awakening aning nga community. Lord, dunay open doors aning nga community. Send forth your angels to take charge in every corner aning nga tibuok community. And Lord, preserve and protect them, cover them with the blood of the Lamb, that no weapon shall form against them shall prosper. Ang ilang kinabuhi na ilalom sa imong pagbulutan, o labaw sa tanan maghari ang kalinaw, kalipay, o Lord, ang tanang agenda, plano sa yawa, dili mo lampos ani nga barangay. Ang tanang klaseng elemento, tanang dautan nga mga impluensya, bisan ang mga droga, tanang klaseng nga mga bisyo, dili makaguba sa mga kinabuhi, sa mga tao nini nga barangay, bisan sa mga kabatanunan, dili maguba ang ilang kaugmaon sa tanang klase nga bisyo in the name of Jesus. Tanang spirito sa bisyo among gi-cancel, among gibadlong,
ani nga community. Lord, magmauswagon kini nga community through sa leadership, Lord, ni Barangay Namatay in the name of Jesus, and the rest sa tanan nga mga councils in the name of Jesus. Salamat Ginoo, paburi kini nga community bisan ang tanan nga mga residente, mga nagpuyo ani nga dapit, Lord, ang matag panimalay, maghari kanunay, mo prevail kanunay ang gugmang Dios nun, ang kinabuhing malinawon, malipayon nga pagpamuyo. Tanang resources panginabuhi nila, tanang trabaho, negosyo, imong pagapanalinginan in the mighty name of Jesus Christ. Lord, mahimaya, ma-exalt ay mong ngalan sa matag adlaw nga tanan ni ini nga dapit. Salamat kay Ginoong Dios sa tubag sa mga pag-ampo. Salamat sa imong minsay nga di mo na kawang. Lord, matanong kato sila kasi ang kasing-kasing mutubo og mamunga og mulipang sa ilang kinabuhi. Dalaygon kamahan sa walay katapusan. Himaya, dungog, gahong pagpasalamat, alang lamang nimo sa walay katapusan, sa ngalan samahan, sa anak o sa Dios nga Espiritu Santo. Amen. Good morning.